Guys, magpasakay ko ni Nicole dari guys kay mo adto na pud siya og Dumagiti kay magbayad si siyang kuan ganang review. Sa iyang balance nga review iyang bayaran. Ja salamat kay kadto sa nagbayad sa iyang balance. Salamat kadto nga kadto tabang na mo way nag kuan ay maglabad among og asa may mangitag ipang bayad. Salamat kadto nimo. Ati, di man sa magpaminson guys, salamat kaadyo. Da tagaan pa ka og daghang grasya og taas nga kinabuhi nimo ti nga mga daghan pa kag matabangan nga pareho namo. Salamat. Da bye-bye. Good morning guys! Ako na po ni si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel ja. Pariyo ko og subscribe og click the bell aron maka-update mo sa mga video kada adlaw. Ja. Ito na guys, nang gihatod si Nicole sa kalsada kay nadto sa og Dumagiti. Nam ko saging na rin guys, maghimo ko og merinda. Ja guys, igo ra to siya magbayad. Mauli na po ito si Janja. Magkuhan po siya sa boarding house. Naman siya plano guys nga mabalin siya sa boarding house kay ito siya boarding house hini ka ng signal. Diya kinahanglan raban niya ka ng mag-review na kuhan ng signal. Diya mangita ko sa boarding house dito. Diya guys mag prepare day ko kuhan kaya na ako'y saging. Maghimo ko og banana stick. So nakoy nahuna-hunaan guys. So harang nang huna-hunaan niya guys. Nang buhaton na din saging. Okay, kuan sa guys kita bukog saging na to ni Cheryl na dagkag na. So akan himuon og merinda. So, kuan ni guys kanang lami ka dun sa merinda ha. Madjab mo na. One, two, three, unom, two, walo, siyampu. 12 ka buo. So, tanawan na ninyo guys kung saan ihang buhatin. Kaya kung napod mo yung kuan guys, maluto sa inyong mga anak. So namin ibang kado din saging guys. Pero kani saging guys, daghan kado ni siya paraan nga pwede natin mahimo. Pero kanya ang himon ron guys, harang ning nahuna-hunaan. Nga kahuna-huna ko nga hanginganian ba. Nani si Jay si sesame seed. Kaya naman ko sobrang nga sesame seed guys. So nakanahuna ko kay pwede day buhato na yung kuan. So diya na guys diya. So buhaton na ni guys is ato bisidang hiwa-hiwaon. So diya na guys na 12 ka buok. So guys ganiha diya ang labak ko. Pag larga ni Nicole ang labak ko. Dagang kadok di paglabahan kay murag ni init-init. So guys kaning usa ka buok guys ato guys dijang kaapaten. So dia guys naupat na. So
So gikalpat na guys. Prito so, mo lukso ra ba ni sa mupiti. Lukso so, mupiti ha. Dapat hinayan muna. Sige na. Ay! Joke! Joke naman good. Sige, nagka na. Ginayan mo yung apoy. Mura siyang french fries nga dako. May apoy ba kaya hindi masunog dali? Yun siya guys. Hindi lang siya nga mag brown. Kuni pa karong dili pa man ta. Dapat sunod mga banana chips. Mga bag. Banana chips atong buhaton. Kuan basa nga sitsaron nga kalabasa. So mag-try ko sitsaron nga kalabasa guys. Wato na to nga mag brown. Brown na siya. So guys, for today's video, atong tema kay saging. Saging og dahon sa saging. Itong butangan ni dahon sa saging aron special. Special ba ang mukha na ni man, no? Kasi mukha na ni ma? O, tag sa tag plato. So guys, ako din may videographer kay busy man si mama magluto kaon og saging food. Busy pud siya Si Timo. Nabisig gluto, nabisig pug kaon. Ako nali maggunit. Bi atong tilawan daw bi. Nami kay kay murag crispy. Time to Sit aside. sit aside. So, may lingaw ni Crystal guys. Pambansang English ba na mama set aside. Patuo na ito ni guys. Yan. May mantika gamay na bilin guys. Atong gikuhaan og gamay. Hindi atong butangan og sugar. Then, nakuha ta og kani guys atong gamitin. Kaya hindi ta Kami ilagin. Kami on. So, ingani ni siya guys. So, atong kaduha nagluto guys kay di man maigos atong manti at ang Kaha. siya og banana Q. Pero na sa sesame seeds. Hindi mo pilit na ni guys. Nantay siya sesame seeds. So, ready to eat. So, yummy. So, nag-milk na agatahang sugar. So, lami kayo nila guys. Karon nato lang siyang butangan og sesame seed. Sit aside guys. Ito nang i-design. I-design na ni Christine. Amo nang i-display. Kaya magtayo na mi og kanang kuan ni Christine. Kasagingan ni Ruby. Banana. Banana. Ang lain og kuan guys. So, yan na. You see. Numi kayo. Good for 2 person. So, lata ka na ito og sesame seed.
ni guys ang result. Tubutangan ni siya toppings. Nabungkuan pa mo pilit pa. Tana! Hindi dyan kalabasan guys oh. So pwede na dyan tayo mag pa-order nga ni guys. So wala dyan kalabasan. So tilawanin ni Crystal ron guys. Amo nang tilawan na gamuhang. Ang gusawa na. Mura kuno sa og kanang tikoy bitaw guys. Mura Dili. sa kanang sa himo bitaw sa Iloilo kanang Katong mga piyaya. dili piyaya pan man na. Itong Di? mga ube. Ano lang yung kuala yun? Kaya laging kuan itong mga baligya sa car na guys sa car ane itong mga pinotos ba. Dali kayo. Mas kaya siya pang snack ng mga low budget. Guys. Try nyo. Tiyak na magugustuhan nyo talaga. Crispy nga ka ng crunchy nga lami. Ilamian siya si Crystal guys. So maghuwat mo yung Nicole guys kaya nanak kong siya sa bus. Masyag candy nga. Basta may saging. Katong Haba ka lang itong mga chips gani nga. Yan siya. super dili ta mag-negosyo nga ni day. Hindi man ni mapanuos. Kasi ang ganahan mo order na ni guys, pwede rin may maluto. Namay ka siya doon. Katulo na rin ako. Ano kadami magudyo itong sila sa amin film. Sa amin siya kay humot. Saging na Unang ganahan nila ang mga anak na guys nga muli jud ko direk Cebu kay kanang mahilig jud ko mag-imbento mga pagkaon. Kaya magdunahon bitog guys nga ang sabay mamirinda sa anak. Ang kanang kinahanglan nga di na ako mopalit. Kaya na may daghang manuroy daring snack mga malalakyo, amatikyo, fishball, kikiya, mga na nga. Ano kaya pang low budget raman ang palito na ni mo kay saging o asuk. Kaya na naman tayo asukal. Hala, lami man jud ay. Bukang? Bitaw? Wa paghiwat na mo sa papa ni Jack kay nagtuan ko guys basig na ako na isweldo. The best jud ni, the best. Diya man din giupat ka sudlanan kay hawat lagi taon mis maabot. Mailuga mo. Anong tulad pa kagusog? Ay mag-Crystal guys ug kanang malamian kay magpa-request. Really, ako jud ning pitipiron. Ay, ako Mo request na siya guys ug kanang sa iyang Ako ganahan. jud ning pitipiron o niya gabi mukha na pug ko duha. Lain na pug ko duha para ugma. Kala mga. Wala. At tangin ninyo guys ay maghimo ko og kalabasa nga Chips. chicharon. Charot. Pero hinlalan pa mo to ibuwad. Para sa banana chip na hiwa-hiwa ni mo niya, ibuwad pa lang yung sa kadlaw. Hindi na magsweldo nga na guys, mapalit ko og kubasa kay nami kubasa na mo dali guys itong gitan ng dito sila ati daday hindi pa pwedeng maani. Hala kayo mama area.
Ay, mga healthy ni guys, kaysa imong anak imong pakanon si chichirya. Medyo ko hilig. Manang si Christy guys, lutuan din na kay di ko ganahan kaon na si chichirya kay mga bata dali mahilig mag chichirya. Wala dahil nahurutan natin dahil kapag sila sa atin. Kuang guys, kasang badjito nung na mo palit. Gis mi upat ka. Ay. Gis upat ka hiwa. Maligya dai ko. No. Pwede mo maligya no. Online, hindi lang online. Sige, post Facebook. Yang ang atong postan is daw saging ka. Hapit na ko ng script ni Kul babot guys at nanghuwatan. Mga daw saging kaya ating postan. Naisili plastic. Alam. Post na sa Facebook. Niya po na midnight snack. Di, wato sa namas ni Kul guys. Kay mingaw mi kami duhar mas Crystal dari, wa pa man nasa naman sila. Pero kilamian dyan si Crystal guys as injured. Lumana pa na tayo. Atis. Hilaw pa. Nicole guys wa. Isa ka na dyan pasalubong. Isugat is mga akong mga anak. Dahil no, gusto siya pang anak. Dahil na guys. Sudan. Wala isa si Dana man. Ginamos. Ang tawa. Hala! Oh my god! Hala! Oh my god! Ayaw, toy. Na ako man sa mukha ni Ili Jud. So guys, nagbuhat na gimi kayo namong giluto diya. Sana, ma. Nalagi siya si Samisid. Si Dante! Oh, happy na! Hi guys! Kanina. Ay, ni palit sila ka ng litsong manok ma, guys. So di na yung malitusan di ay. Ayaw, waya si ate. Tala. Kasamog Dante. Oy, ali. Asa may magikuan nito nak? Ano? Abot ni siya guys, ang orasan ron nak. Andali ano yung biyahe nimo. 49. Dire-diretso mo ko. Diyan lugar sa pati nataghuat na niyag bus. 2 ka oras. Mali kay nakuha na siya man. Ngunitong ano, sa review. Sumalig dyan sa review guys na full feed na siya guys na. Na-resibo. Full feed. So ang ipaatubang ni camera guys, kaya makita ninyo na full feed na. Nagijahang sana Carl E. Balita lagi. Si BR station dyan. Guys, ang presyo is Kanina dire. 8,500. So salamat ka Adjo sa Ang una, down payment. 2,000 man. 2,000. Mo na 2,000. Resibo. Nga karo akong gipulpid naman. Grabe dyan na siyang kabuutan guys kay may di dyan na ipares ibang bata nga di bayad ang ihatag sa mga ginikanan kay inumra. Uy, sayang. So Hindi sayang. mo po doon mang-inom. Inom na tagtubig bugnaw. Dijud mi, mang-inom. Very good. Pero niinom ka wa man. Wala, di po kumain kay acidicon man ko. Dyan. Karan man kanini. Ba naghuwat lagi itong naisweldo ako na kay Ay, si dali na kay tilawi sa rehang giluto nak dali. So na jud mi guys kay makakaon na sila sa giluto nga merinda. Kay niabot pud si Nicole guys, nagdapot si Jaog. Hala, nice lagi ni na kay sa una nakapalit na sa Manila ingan ni kuan din sa Dugay namin mga kakao na Dugay na may wakakaon na ni guys, na din sa Cebu na. Dumagiti. Hey, Ay, nasa dumagiti. Sa Manila rami tigpalit dani guys, nakuha dari sa Uslob, huwa po dari sa mga lugar. Senior Pedro. So mo ni yung palitinan sa unas Manila guys, to sildo na mo tuwing Sabado. Tuwing Sabado na mo palitan dyan. Tilawan nila guys, agamahang giluto nga. Tilawan niya. 1-6 sa miss Magkano sa naman po? message. Kari mo tilawan ni. Kari tilawan sa message. Muna ka na. Nami oh. Kari pa oh, magagumkum di ka pa. Kaon ka lang, te. So naka kompleto mi guys. Niabot na si Nicole ug si yang papa niya.